Kaya ang sulfad niya na naana sa 5 score. O siya, 5 score. O sa may naa sa 5 score. Ito joy. Ang 5 score lo, naaliha ang ATM ko. Ha? O siya ng ATM ko. O siya ko ng ATM ko, ito joy. Mauna ni ang ATM na imong gipangitado na wala kayo sa offline. Kundi hindi sila mo-access all banknet ATM card transaction sama sa cash deposit, cash withdrawal, checking o balance, payment, and buy loans. Naalang usap sa mga private workers, government workers na magsweldo pero ATM errors. Naalang usap sa mga palit members, pwede na usap sila na withdraw na walay offline kung di sila makasunta. Bakit? Important right? Pagkalingdot doon di ay important right o mauna. Oo, no. Mas nakalingdot sa Diyos ni ini. Kaya kada transaksyon, ano na yung assist mo? Na diha, human system with na maoy mo practice sa mga transaksyon. Tuban sa iyang mga asistan na sila Sir Calcian o Sir Christian. Mauna. Pagkalingdot nila ay important right. Pagkalingdot nila ay anak. Kunya, pag humani mo with dili na ka maagtong layo para makumpra ka. Kay naa na diha ang tanan nimong gikinahanglanon sa Calcium Store. Naa diha ang tanan nimong kinahanglan sa imong panimalay. Sama sa feed, bugas, o mga grocery items. Kunya, wholesale o retail pagin sila sa nagkakula product. Una lang, ang ilang mga maabi-abihong tindira o tindiro, silang mga Carmelita Ilupri, Regalo, o Jerry Puting. Hindi, wala na kayo kumagay. Ha? What to nakalog? Sige, sakay ka lang ng modelo. Kaya pagtungan naman ng atin ko, sakay Kian 4. Dahil Kian 4, naitutang sa National Highway, Solomon, Dapitan City, doon sa Solomon National High School. Nakita ng iyahan o ginwala ni Mang Emma Rodriguez na napunta sa iyang cell number 0995-801-8060. Kung sa petong yung lang, at kunatan, sakay Kian 4. Ang programang ito ang rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiserang tema, lengguwahe, karahatan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sa iyong pag-insara, din sa iyong kagabion, sa mga pagsulayo kasakit, imong gihandol. Ayaw kabalaka, nining tumurag. Kay aniya kami, imong mga higala, naandam po sagana, aron ikaw, mukatawa. Busa, uban ni kami, bigatong sulumanon. Mga pagsigaw, upala, sa tubo. Mga pagsigaw, upala, sa tubo. Oras RSFM 7:27 in the evening. Tigara, kumusta? Umayang gabi, kinakong talan. Again, ang sa ang Tinigalas Kahalingan, sa Iging Boy, kawan ng partner ko na si Kuya Romy. Alam sa itong station, Manager, Kuya Engineer Marco Latuan. Welcome, welcome na sa ginagawa na pagpalaguban. Ato ang tulumanon, inyong tulumanon, ato tanang tulumanon, ang mga masikaw kung balak sa rumah. Kining mga tulumanon mga kalangga, ato kining
sa mga kaban na ginagawa nila, pwede na yung kaunong din mga dalaga, kaya ito na pagbabasahon diretso. Pwede na yung ipadala din sa tuwang radio station, direktang din sa sityo nakaan, Maria Cristina Dapitan City. Adlaw karon nga Biyernes, pizza 30, katapusan na Biyernes, ning bulan sa Hulyo, July 30, 2021. Kumusta ko sa katuwang nga mga kalanggaan, ang katuwang mga katrupa, ato ang mga RCFM katrupa, fanatics. Ilabi na yun sa tuwang nga mga nanay katay, mga umiday na may libon sa balat. O usap, mayong gabi sa akong partner karon na si Kuya Ruby, mayong gabi dito na partner. May gabi sa primo ay mo dos o yabang ka mo mga suking kaminaw mga ano na yun nga nagsunin diri sa bilang ng birwaning atong dakbayan ang itinaybayan ng RCFM labi na yun sa programa ni Inko Nanday ang balak pasiyaw sa bugma. Ninyo kayo, good evening kayo na. Pinakaroon partner, live ka. Makita ka sa Facebook, hindi mo kalimutan ni partner. Live ka karon mga kalangga sa Facebook page ni Inkulong Soy. Kung gusto mong bulantaw sa live, kung gusto mong mabalanga sa inyong mga mensahe niya sa atong live, welcome kayo na mga kalangga, libre. Libre shout out, libre basa sa inyong mga greetings. Sa kusang klase sa mga greetings niya mga kalangga, at nang kalingkabutan na mabasa ng inyong mga mensahe niya karon. All you have to do is to share our live tonight. I-share nyo ang live at na maabot sa mga minahal ko nyo na diling madungog ang inyong attention na mga bagya pagsibya ang radio niya di kanaas hindi lang ta palabas sa live Para makita ninyo ang kagwapo ni Inko dos. o hindi ko yan Ikaduwara ko nimo. kaya mamumusta na sa ang mga shooting din paminabuya ato din kaya na to ang mga RCF fanatics kuya o man ni kanunay na nagasunod sa ang programa kanunay na kumaga naging istorya na kung adlaw ihimo nila nga background ang RCFM sa ilang adlaw-adlaw nga paminabuyan Hindi mo sa nilabot nga oras. ihimo na nilang kurasan ihimo na nilang katambayayon ihimo na nilang lingaw-lingaw ihimo nilang adlaw bulan o katuigan usa partner karon gabi una ato ang pagkatawag mo nila to ang mga fanatics na usa na siya sa katrupa Pamilya. katrupa na din siya partner ako manisco sa katrupa partner kanang katrupa itawag niya mga suod may gala best friend o brother and sisters tawag ko na siya katrupa Kahugpong-hugpong na Pagbuko na siya partner din iisip na po na siya na pamilya unang ato na siya na pagkatawag ko RCFM katrupa fanatics ala na siya partner Good evening, RC Katrupa Fanatics. May gabi. ay ato siya na tawag katrupa partner niya ato naman sila iisip na mga membros pamilya iisip na to sila ng mga suod na higala o na iyon man nila partner galing ugaling ang ato ang mga katrupa tuwis magitan nag-aadto sa ilang lugar sabi na mag-sales ta o abi-abi din na sila nato gawas mo abi-abi sila partner hindi mo tugitan ka Oh, yun. wala to silang pagkatawag kung katrupa partner kay kung naging kaya sila sa akong duhan iisip na natin sila ng mga membro sa pamilya kumusta na to ang mga katrupa karon na always nagpaminaw at ito ang RCFM katrupa fanatics kung kami hindi arumi ang inyo ang pangumustaong mga kalanda Okay kayo ko dos. okay rin din siya po Okay kayo ko dos. Kaya sulod pa sa oras kamay pa ko. Ingahan niya. kaya kung mag-alawa partner mag-cellphone ang grupang si Aw Ginawa ko dos. O managad mga suking mga kapalangga. Asong itin pa binaw. O managad ipadangat ang tropang siyaw sales store mga suking. kaya
Ngayon, siyempre, ang mga tao, magdala pa kung linaw-linaw sa kinabuhi-linaw. Alak lang po sa mga gusto o bilin sa dula Sa linggo Lingaw, na kinabuhi. lingaw-lingaw sa kinabuhi may lingaw partner. Unya kung mag-iskuta anang pakaping partner, atong congrats ang mga nakadaog sa ipahampasan ni King Kulunsoy ag sa July 28 na nagawas yun pagka July 29 sa gabi. Bispat ito yung godos. After pa magpila ka partner, pila ka oras kaya nagawas. Pero, bispat ka ba ito? Importante ka, tanang adlaw Oo. Ni buto siya. Pagkabuntag man ito partner na pagkahatag. Ayun na pagka... Mga service siguro ito mo yung godos nga pasa. Ni buto yun pagka... Kuan ko, ako itong ilantaw sa buwang kuan. Alas 8 ko nagpasa, pero ako itong gisinto mini. Ang uban, dapit na alas 9 na pasahan. Katong 974 akong gipasa. Kanya, ang uban ako, nagtaya sila sa partner sa 3D. Kanya, ako tawon. Naghandong yung bato nga alaw mong buto sa kuan. Nilikim umaan. Kaya, nasuntihan yung partner. Kaya, hindi butong yun siya sa stay lang. Stay lang. Sa stay lang. Kanya katong numero partner, doon na to siya kauban niya kay ni duty naman ba to na busy naman ko. Isugo na ko si Ma'am MC nga ihatag niya katong kauban ako. Oh, itong Ipandre. Moto nga Asing ko ni Buhagay godos. katong pagka alas 5 ni buhagay po na ang buwan. Katong Ipandre nga ipahatag na ni Ma'am MC. So, upang mga trupa ato, murag nakahatag sila ato. So, daghan yung nakatilaw daw. Daghan pong mga pusoy kay ang uban wa nakataya kay ang uban po partner kay sold out. Sulat pero lagi na sulat. Diri sa Sulagon na sold out po sa Sulagon. Natay yung kanang buwan yan di pasahan na to. Pero sa dilang mga kalangga, kung mga adlaw magdala na punta nga mahinakot ang gawas dayon. Kay para daghan ta malingaw. Aron kung dili po gawas di daghan ta mga pundoy. Mas nakatuwa diha mga kalangga lingaw-lingaw sa kinabuhing lingaw lang na. Una gyud ni godos, ato sila maghuhabo ni godos, kamusugat ki sila. Musugat sila. Para makaangkon sila sa numero 1, gidala na to nga mga herbal nga mga produkto. Kanya kutob sa butang po mga adlaw kuya atong hatagan sa lingaw-lingaw sa kinabuhing lingaw. Oo. Pero dili lang punta maniguro kuya nga kung naspat tayo siya nga usa ka tayanan mo gawas din siya kay pili na to ang mga lingaw-lingaw nga gipangdala. Pamasin lang magina siya kuya. Pamasin lang kita hindi na punta kung sa mga puso pareha atong gihatag sa niaging adlaw nga hindi mo to dahil na mismo nga adlaw. So ay ato na i-congrats ulit si Ate LV retada nakakuan po siya nakaigo po siya kaya nakaigo-igo po siya nakarambol na po siya kunya usasad siya sa kuan sa tuang bala karong gabi una sa sponsor kaya pasalamatan na to ato ang mga sponsor karong gabi una sama diha sa DS Acopiado Iron Works and Enterprises ni Sir Dudong diha ug si Nanay ilaang mohatag sila sa mga serbisyo diha ng mga iron works sa klase sa iron works mga langga mutira na sila diha dahil una muna sila mukhaon na sila kunoro na silang Sir Dudong Acopiado diha sa may highway pulo dahil usab ang nagpulisab kanato ang kuan ko ya kanini ang Kalkian store dari sa may Sulangon ang Kalkian store diha kanya nagpalusab kanato ang Dapita Gotus pa. Salamat kay ni Juan ug maayong gabi ni Sir Charles Morrison diha. Ang tumalaw tagiya. Maayong gabi niyo sir. Kanya maayong gabi usab sa ato ang mga sponsor diri sa may Plasanan. Kasama ni Boy Sagob, Manay Ams, Umuwan, o sa ilang apo, Big Boy, TG Boy, Mise, o labi na usab sa nag-sponsor kong labi na si Boy Wakwak, Manay Merlandag, Sir Bando Kamalpin, Irene Andag, April Andag, Mark Andag, mga apo, Kimberly Andag, Gerald Andag, Jericho Andag, o sa Tangian Boys, John Rich Andag. Salamat kayo ni Boy Sago Bumuad o Boy Wakwak Andag sa inyong pag sponsor karong gabi na ang balak
pasiyaw sa gugma. Mayong gabi tanang tagapasanaan og ni Jinmar Piraren o ang Papa Gilbert Tuan. Salamat kayo sa inyong kanayong pagsuporta ng mga programa. Ano sila partner, wala naman sila ready na sila. Ready na, nakapasta ko sila. Ready na kita ang mga suking di paminaw. Alang sa inyo mga greetings karong gabi una. Pwede ninyo ipadangat diri sa ato ang cellphone number. Ang 0910-7933-534. Akong kusbon. Akong kusbon ang ako ang cellphone number. Akong ihatag sa kahinan. Ang cellphone number ni Ingrid Soy mga kalangga. Ang 0917-7933-534. O sa cellphone number sa akong partner karong gabi una na si Kuya Rumi. Ay lang tips niya ako nga cellphone ang kalangga kay lubat ko Lubat, yeah. lubat ko alam sa inyo nga pagbabala karong gabi una o sa inyo mga greetings adto lang yun mga kaso hindi paminaw adto lang yun sa cellphone number nga giyaw yun na sa unahan ang kay ko dun sa inyo kalangga kay lubat yun nalimot ko dala og charger ko dun So, wala na nakaready ang susuri kayo kalangga adto lang tanan ipadangat kay ko dun. Okay, ako mo na ako cellphone number ha. 0910-7933-534. Alang sa inyong mga mensahe. Kung gusto usap ka mo tawag, kung great on air sa inyo ang mga suking mga kalangga ni ha. Dili sa akong cellphone number mga kalangga. Okay, dirita sa ako ang mga mensahe. Isenta mo hatag kung bala kung kanino na basa sa tang mga mensahe. Maayong gabi, Ingkulunsoy. Naminaw na po ko sa inyong mga balak na nindot kaayo paminahon. Ikan ni Madam Bibi. Kaya sa may buwaan. Maayong gabi sa itong mga kalangga sa buwaan. Binigyan nila ni Tatay Primitivo Andag. Nila ni Ate R, ni Nanay Rosa, ni Nanay Menchor. Ito ang mga kalangga niya. Si Tatay Romy Butuan Bod. Mga Lumaring family, kay Lumaring family. Ikaw family, Malangat family. Gusto ba yung gabiging tanan nyo niya? Good evening, Ingkulunsoy. Magpabalak lang ko sa mga kabalyo, family. Katishi, Sir Hidrolize, Baliling, Iyong Tomas, Boy Bantab, Nunoy Tusgan, ang langkog sa tanang membro RC Fanatics Daan, bago is me, Commander Witwick. Yan. Dito sa ito ang live ko yan, kaya ron na makuha na direct, mabasa na ni Dilini mawala. Mao yan rin ko Dali na kayo mawala na ba ito ang buwan? Thank you for watching to Yambaro, Yambro, Royo, good evening. Thank you for watching also to Roslyn, Lydia Gunong. Good evening po. Galing po kay James Miguela. Thank you for watching also to Moreno Kevin. Medyo hinay inyong audio live ito. Lagi kay Juan gamit mo ng headset. Wala mo naibot at ng headset. Salamat kay Ayan James Dagayluan sa inyong feedback. Thank you for watching also to Total Magkanta Cindy. Salamat kay ni Wild Dragon. Wild Dragon, good evening mga. Wild Dragon and Dragon na always. Good evening. Shout out lang po sa tanang Tagalamatic. Thanks. Ika ni Ines Litigyo. Correct me if I'm wrong. Shout out host. Galing po kay Cesar Fernandez. Okay. Good evening, Ingo. Shout out ko sa tanang naminaw og naglantaw sa imong programa. O sa RCFM Fanatics. They are watching from Mutia. Ika ni Mark Royo. Big shout out to Kuya Peter and Ate Hipsiba and Shayok Shen. Thanks a lot sa Gishwar na blessing full of love from Kamali Angels. Thank you for watching also to by Diango, Harvin Jason. Watching live tonight. Thank you sa mga nag-watch ato ang live garon. Mag-uban-uban ta mga kalangga hangtod kita alas 9. Karong gabi na. All you have to do mga kalangga, i-share ninyo ang ato ang live karong gabi na. We have a caller.
on the line ako niya tagapagtagad, Kuya Rome. Hello, good evening. Born na rin na yung kunos. Mayong gabi. Ay, mayong gabi. Kinsa man ni palihon? Wow, si Takishi. Mayong gabi ni Takishi. Nakapanihapon. Nanihapon na ka diha? Nanihapon na. Kamusta man imo ang kahaponon? Unsa may imong sudan? Itlog ka na. Kaon ka itlog ka. Tagay mi kasi, tagay mi. Wala pa may panihapon di are. Ayaw din na Takishi ka. Makaon yun tan mga sustansya ng mga pagkaon na rumang bright. Tama ka siguro Kuya Rumi ba? Oh. Mukuhan yun ka. Makaon yun ka mga kuhan mo. Makapabreak man ang kanang itong kunos. Oh, makapabreak. Kaya sa una, bata pa ko kunos. Siko ka wait. Kaon mo kag nangka di ay. Nahala. Na. Sige, padayon sa imong kaon-kaon niya. Dahil kung sa may kalagad ni mo karong gabi una, lulong Takishi. Sige, padayon sa imo ang mga greetings. Salamat. Yes. Ay, teacher sa yan niyo. Na-tutor. Nito to. Kusog na mula po, bantaman. Kapatid. Dayon, di sa pagyon. Oo, dayon. Okay na, labing-labing silang nanay tatay, no? Labing-labing sila karon. Mm. Dayon. Si Natsumi, may gabi ni Natsumi. Mm. Dahil, sa pa John? Wala na? Okay. Sa tanan na lang nga naminaw. Sa imong teacher? Sa imong teacher? Dili ka mag-greet sa imong teacher? Sa imong tutor. Kana, ayun kalimte, ibang teacher. Nako, ang grado ba? Ano nako, ang grado, di yung kalimtan teacher. Salamat kasi mong pagtawag, Dudong Takishi. Okay, very good. Si Biti Pahes. Good night na lang ninyo diya, ha? May pagpaminaw. Salamat po. Si Dudong Takishi, kaguhan na rin mo ya? Graduhan ka. Graduhan. Ano ka na may tutor? Na-adjust. Oh, may gabi na sa Maylin ako. Ano na yan? Pa sa liko, tatay Mario sa liko, kang balili. Ay, makita naman po dito ang bago ya? Oh, makibala ko kita ni. Manto naman po tayo ito. Oo. Samok-samok. Kita po ya kay dugay-dugay na po ko wala nakasuroy. Oo, yun. Sige ko ninyo kay sige man magsuroy sa itong mga suking tigpamilya. Muna giyon ni Kudos nga. Muna lagi ko nila. Muna giyon ni Kudos nga. Ang pagbabalik, biin ko dun so. Ang pagpabalik ni Gudunsoy niya kay pagpasa na ko dun sa kuya. Oo. Ito diretso. Di na ko balik. Ni balik kay ginato ang buwan. Ato ang pagyam-yam. Muna ka mali-balik ako. Kay di mingaw ka di mo. Orang na ay. Ilong na Daniel. Ginugot-hugot na po. Ano po yung hugot ng naitabo karon? Mega love, shout out! Pa-shout out na ko Gudunsoy, gika ni Ma'am Amy de la Cruz. Gandang evening, Lods. O sa tanang dapitanon, keep safe always, gika ni Amina Duterte. Shout out ko ni Ada ni Hubog. Sorry, shout out ko ni Ada ni Hubog. Gika ni Maricel Hamarulin. Kumusta man atong panahon diya, Lods? Ay, okay ra atong panahon karon. Diri sa dapitan. Gikan usab ni sani Mungkupa. Si Mungkupa, hello DJ, shout out ko on taga Pulo.
shout out ninyong duha. Dito din, silingan din silang makaryo dito sa may pulo. Mayong pagpaminaw sa itong mga kalanggaan diya karon sa may pulo. Okay, kaya di kita maglangan-langan. Unya na po tayo mabasa ang mga mensahe. Kaya piti-piti na po niya ito ang cellphone. Mabasa tang mensahe niya, kuya. Mubalak ka. Bumalak siya, kuya. Oh, natural mubalak kay sa kada programa gyud ang balak masiyaw sa gugma. Ikaw mo gyud una gyud. Uunahan din na ito, kuya. Oh, pahiter ba? Pahiter. Pahiter ta, kuya, pahiter. Kaya kaning ako ang bala karon, kuya. Asa pa inang di ba? Ako ning gipahinungod sa mga relasyon. Ya, unsa ang koy title sa imong balak? Ako ang bala, kuya. Wali siya, karena naguluhan siya, kun mo biya kaman ka nako. Ay, daghan kay mga relasyon karon kuya nga murag, alam Nga putol ba? Nga bugto. Napoy uban nga nabugto, napoy uban nga 50-50 nga hapit nang mabugto, napoy uban diha nga ganahan pa nilang sumpayon. Awan ang panahon nga dumili. O nang kini atong bala karon gipahinungod nato is mga suking tigpaminaw nga adunay mga karelasyon. Kumbate ang bantiin ko nun, soy. Kun mo biya kaman kanako. Kun mo biya kaman kanako o pinangga ko. Palihog hapit una sa tanaman sa akong giatiman. Tama. Sud-o nga kanang mga kabulakan nga akong giampingan. Nga sa paglabay sa katuigan kining tanan nga layos way kapuslanan. Tama. Kung ubiya ka man kanako, pinangga ko. Palihog dalikyat una pag-adto sa tigbayon kung din kita nag-uban. Aron dito imong palandumon ang gugma kong matinud-anon. Nga sa dughan mo akong natagamtaman, tumang kamalipayon. Hinamdumi ka tong mga bangaw. Hinamdumi ka tong mga bangaw sa kalipay nga atong gitagay. Hinamdumi ka tong mga talidhay sa dughantang puno sa kalipay. Hinamdumi ka tong saad nga atong gipanumpaan. Naway makaparog bisan ang sulog o unos nga mulatas sa mga katuigan. Apan kun mubiya ka man kanako, pinangga ko. Palihog dalikyat una pag-adto sa lapyahan sa akong dughan. Sud-o nga kanang mga balod nga mudapyas sa baybayon sa kasakit. Aron imong mabati unya ang kasakit sa pagpusgay sa mga luha nga butulo sa akong mga mata. Dili na lang unta ikaw mahanaw ni ining akong giliran. Dili na lang unta moabot ang kangit-ngit sa akong kalibutan. Dili na lang unta agawon ang banag-banag sa atong duha ka relasyon. Aron sa pagmata sa kabuntagon, ana ikaw kauban nga malipayon. Apan kay mubiya ka man sa dayon. Dahil akin kinabuhi kong puno sa kapaitan. Puno siya kining ginanhawa nga gihikawan sa kapalaran. Nga sa gugma mo walay lahutay hangtod sa katapusan. Kasakit o pagdangoy-ngoy nga gibilin mo nga rin sa nag-inusarak ng lugar. Ato ang unang bala karong gabi una. Kini kudos ka kada balak kini mo opening sa balak kudos nga haom ang gyud sa atong gabion karon gyud. Inaana na siya kuya, labi nag-inspired ha. Inspired ni kay kudos.
inspired kita partner. Always kita inspired every day. Kay bisan pa man sa ato ang mga kapakyasan, ato ang mga problema nga giatubang diri sa kalibutan. Apan buhig lang gyapon ta. Gatagan lang gyapon ta grasya sa ato ang labaw mga mo na nga magpabilin gyapon ta kuya nga inspired. Kay kanang hangin nga ato ang giginhawa adlaw nga tanan. Gikan din sa kay taska. Mao na nga moingon ka diri sa kalibutan nga ikaw ang pinaka dimalas nga tao sa kalibutan. Bakul ka, di ka katindog, di ka kalakaw. Wala kay kwarta, wala kay sakyanan, wala kay mga kaptangan. Nga may nga ako gid ang pinaka dimalas diri sa kalibutan. Ayaw na guna-una ang mga kalangga. Sa to pa po pasabot ni Kudos kana nga atong mga itsuray Kudos. Ginoo nagbutan ka na no? Binuang naman po ng imago yan. Panulong naman po na siya katawan. Pero matingala mo Kudos. Kay makaingon na po ko sa Kudos sa kapalangga baka ko ni Lord di ba? Kaya naman. Tingnan mo na mitsuray nga nini. Nya kanang ikaw lagi kamo sila. Kung bapo lagi mo. Kung ikaw may paistoryahan ko ya, wapo ko. O niya, kung ako po yung paistoryahan, wapa mabuka. Apido ang ulo-ulo mo lang yung Kudos. Hindi na ulo ko yan kay... Ano di Kudos sa bapo ko? Wapo ka. Ano ba yun ta? Hindi ko man sa programa. Sabay ko talaga siya. Para siya, anan siya, partner. Kining tao, gihimo sa Ginoo. Puro bapo ko. Na unique din siya. Walay ka pareha. Tinawag lang. Kay maski ka rin ang mga twins, kining mga kaluha. Doon na mag-diferensya. Doon na kay Timailan nga kana siya si Kuiski. Kana po siya si Gulunsoy. Nandun na siya Timailan kuya nga. Busa ang tao sa kalibutan unique. Wala din siya kapareha. Pero may pareho tanan ni Kudos ha? Pareha tanan nga maglakaw nga pareho. Hindi, pareho na ako ba? Malagi, maglakaw ta tanan pareho. Wala ra. Siya sa partner mga kalangga. Sumukan man na ganinihan nga after nung pinakatuig na mong panaguban ni Kuya Kuiski a.k.a. Kuya Rome. Gani nga po ang papangig na ano ni Abs. Sige rin katawa, magka-abs na niya itong aping nga rin. Exercise sa Pero ganahan ko ang tuyong ni Kuya Rome nga naman mga palangga. Kani nga mga trupang si Aw. Dili kini sila mga plastic. Mga transparent kini sila. Kung ganahan ko sa mga trupang si Aw. Labi na gini ato ang mga katrupa. Itawag na itong RCFM katrupa fanatics. Itawag na ito sila katrupa mga kalangga kung gani. Kay kini magod sila. Ato na ni silang kapamilya. Ato na ni silang mga best friend. Ato mga higala. Suod na nato ni kay always naman ta nga nagubad-ubad. Labi na sa tuwang mga programa. Kaya labi na sa tuwang mga self-store. Ang tagpo pulis na. Kaya kani po ato ang mga katrupa ng mga OFW always punta nga nagumpat dito sa ato ang group chat partner. Itawag na ito sila kay ako na sila nga sumpay sa kinabuhi. Muna nga tawag ko na ito sila mga katrupa. Mga katrupa fanatics. Ayaw nga gabi usbo na ito mga kalangga. Dari kung bati na punta sa mga mensahe partner. kung batiin Kung bati na po niya ito ang mga mensahe. Kapsi na. Ato na po yung hambaluson dari. Hi Ingo, pa-shout out lang ko sa akong lula o yang musiko. Lula Dinding Malaka, Tatay Chito Musiko, Papa Joseph Garingo, Mama Helen, o sa akong Papa Tito Malakat, o ako Mama. Salamat Ingo. Ika ni Christian Malakat. Ay salamat kayo sa paglantaw sa tuwang live. Shout out also to Red Heart, a.k.a. Tio Kuroy. Guwapa dyan ng kauban ni mo ito. Guwapa o guwapo lagi ni. Kasipyan ko ito, Tio Kuroy. Kaya nga mo guwapa. Ngayon na ako guwapa si Kwan ba? Kaya rin lagi. Pero tayo natin, mahalukan na ako nito eh. Namin kasi tama. Paano ba Tio Kuroy nga? Guwapa din na. Ano mong bungi? Tio Kuroy! Tio Kuroy na sa gawas. Nas Tio Kuroy sa gawas. Garon.
Shout out ko sa Ruyo family o Sinuag family diya sa Mayuyan. It's me, Sad Boy. Ay, si Sad Boy. Asa rin nabili si Sad Boy karon? Nindot po kanya ngalan ba? Sad Boy. Karos na pa kani malimpay ni si Sad Boy. Kung mag-adlaw Sad Boy, tagbo na mo Sad Boy kay maato ni sa mga Sinuag family diya sa Mayuyan. Na kami diya alas 12 kapin. Mga 12 p.m. kapin na kami diya sa Uyan mag-adlaw. Para makita nyo ang kompletong tropang siya. Oh. Good evening, Inko Dunsoy. Magpabala ko sa akong pinangga. Ika ni Madam Ars, si Madam Bing. Masaya ang pinangga. Kumusta na itong pinangga ni Ma'am Bing? Wala ko nung nakataya si Ma'am Bing sa akong ihatag kay nabisi si Ma'am Bing po. Katiman sa iyang pinangga. Ayaw nga gabi ina sa Kaya sa may taga-wawan. Sa may wawan. Kasi nanay dirama diha. Nanay, dulit na dirama. Nay, mayong evening ni mo, Nay. Mayong pamabinaw. Si Ikuan po sa mga Sagin O family sabi niya. ka, madapitsi. Oh. Madapitsi na kami sa inyo, mapon. Kunya may gabi po ni Kuya Elmo ni Ate Chuna diha sa may wawan. O sa mga evening pamilya, di sa may wawan. Good evening kaniyong tanan. Okay, dito sa may mayong gabi ko. Iko daw script lang ko. Good evening ninyo tanan diha. O diri po sa plasanan o dito po ni Tatay Bibi Total. Salamat Inko. God bless from Boy Sangko o Nanay Ams. Ay, si Nanay Ams o si Boy Sangko. Good evening. Malibak. Good evening, boys ako, manayang B-boy, TG boy, Miss A. Maayong gabi Incodons, pabalak lang ko sa tanang taga Maria Ray. Salamat. Gikan usab ni Kunsihal Edgardo Pon. Ang ato ang kanhi ay matinabangon nga kunsihal niya sa may Maria Ray. Si Edgardo Pon. Maayong gabi inyo diya. Si Tatay Vicente, kumusta? Ni nanay diya, pangumusta na lang ba itong mga kalangga diya? O kayo pagpaminaw sa mga naginuntas family diya sa may Ray-Ray. Madam tata lakton usap, mayang gabi mo na madam. O may gabi usap ni Bus Arlene Pasco. O mato talito umapot sa ila. O, patatay Rodisio Pon. O ka nga tatay Ili Sadak. Mato ta diya. Kaya alam sa atong mga kalangga diya sa may Lumanaw o Maria-Ray kasi gusto pa mong mutang kung mga lawa mga kalangga. Paminawan ninyo ang among schedule karon pasahon lang mo Kuya Romney. Ang amo ang schedule para umang adlaw. Maayong gabi ninyong tanan diha karon sa station Incodunsoy. Lipay si Takisi kay makita na pud kuno niya si Incodunsoy ugma. O lipay na puko kay makana na puko diha. Dugay-dugay naman pud puko nga wala nakasuroy kuyog sa ato ang mga trupa. Mao na ang mga dawa paningkamutan yun na on time bitaw ang mga dawa sa atong ihatag ng mga schedule karon. Okay. Kung puta takisi, ini kabot ni ko doon sa diya sa halina po. Sungay dayo din ko doon. Sungay. Sungay din ko doon. Maayong gabi Incodons o Kuya Romy. Magpabala ko sa akong papa sa Lamatik o sa tanang silingan na nalang o sa plasanan from Wild Dragon. Wild Dragon, good evening and thank you for Texting in. text. Tuning in. Thank you for tuning. This number is station here in Abinan City, 89.9 R7. On the best. Basta naka-RC ka, the best ka. Wapo ka. Wapo Ikaw ka. ang wapong katrupa. Okay, padayon kuya. Dito sa may lamati ka, pag bibiturtan, kang banske. Good evening, huwag kang magdalog sa imong tibok, pamilya. Good evening, huwag kang manang iyupeng. Ate Isay, o sa tarang-tangan yun, taga-lamatik. Mayong gabi, o mayong paminaw. Good evening, tol. Shoutout kay Dunsoy sa Balasi family ug sa tanang RCFM Fanatics Times. Gikan ni Madam Merjin Balasi Ilombay. Ay, salamat kayo sa itong mga suking di pa binabila sa mga ipalkata. Urot, ginarihan si Double D, may gabi ni Double D. Ginapulong si Double D. Nagkagod pa kong lubi. Nagkagod si Tio Puroy o lubi kay para sa panihapon karon. Mga ka, kalambog siguro, kalambog si Kiyampaw na Gusto kaya ba yung mukagod ni Tio Puroy? kasi kadala siguro sa manager Kiyampaw. Alam kayo kalambog Kiyampaw na Ay, ayaw nga pag-abot tayo ni Manager. Oh, ni Kuya Shadow, ha? Kuya Shadow, mayong evening, di mo niya. Mayong evening yung tanan diya sa mayong gawas.
kana kay gatugod lubi magtuno jud mo diha ba magtuno gyud mi karon sigurado gyud kagikan usab ni Frederick Gahuman pa shout out idol kumusta diha og sa mga trupang siaw from Chiksi TV ay wala gid palibak ay ato mga kalangga na Nicolas Maria Reyes sa una shout out sa Chiksi TV kung gusto mo nga mulantaw ani mga kalangga ala sige lantawan ni sa YouTube ang YouTube channel na may taalag ang Chiksi TV. Shout out kong Reader page Inggodons. Pabalaka na siya Inggodonsoy. Sa pagkabala ka na karon nga nagkagod mo ng lubi, di nakabala ron. Labugon ako ning ulo sa kamaw. Na, malabog rin ang ulos ka ba ang gados? Malabog na kung ang kay kaldiro dal na kumayo. Na ikaw yung tikoroy. Binawa mo na yung tikoroy, labog rin mo ng ulos ka ba? Ulos kiyang pa mo. May guli po ni Tio Badok, kasa ka to si Tio Badok? Murag ba ito ito dos ni una to guli kay iyang mama papa wala ito kulo ka na iyang papa kung di siya uli iyang mama gandam nagbibiro. Di ba daw may gabi sa tanan taga may Antipolo mayong gabi. Wala naman tayo na ulit Tio Badok, basta ma-fairness na. Sa'yo din na siya guli. Sa'yo lang guli kay handong ng babalakon. Di malok po siya gabi di siya uli ko dun kay labigason niyang bibiro. Di ba daw kung may gabi siya ba daw? Labigas nun niya, asa naman to ato ang balak ika sa itong amigo? Asa man to ato ang Andre, tikmis dyan? Asa to ato ang balak dire? Help me technician, help me. Help me what I... asa naman to? Asa to dire, nangita ako na to dire. Wala gina to ang balak dire gipadala niya. Kaya na po tayo lindot nga balak pasahon karon partner. Ako to masok yung padala gini mo. Pabili pa na si Sir Felix Felix Cielo. Felix Cielo. Si Sir Felix Cielo Perater. Asa na to si Juan, palihog ko ba itong gawas partner? May gabi yun ni Felix Cielo Perater sa Dipecto. Sa Ripkit to siya partner. Ato itong buutan o matik usab nga matinabangon teachers. Si Sir Felix Cielo Perater usaya nga mga kauban usab asa naman to iya ang balak dire kay ato tong isunod na to labi na karong panahon na mga kalangga nakita na ko yung balak niya nga ako mapud kaayo sa ato ang nahitabo karon ako kaayo tong iya ang balak kanya siya always gini siya nga magpadala sa balak tungod kay ang usab nga mahatagan og pagtulunan nagatuan nga mga suking tigpaminaw usab mahatagan ko sila gilingaw ning kagabion bisan pa man sa mga problema nga atong giatubang nakahatag si Sir og lingaw sa atong mga suking tigpaminaw. Matod pa niya diri mga kalangga, mayong gabi sa tanan. Gabi nigyud sa mga suking tigpaminaw. Saya ang mga kaubanan, mga teachers. Nya igingon niya diri, palihog na pud ko pagbasa sa ako ang saya ang balak. Kaya ito ning bukikiyo niyang balak karong partner, aron ato dayon ihatag ning mabugnaw nga kagad karon. Kaya nga balak ang balak nga gipadala ni Sir Felix Cielo Perater na nagtuluhan kini mga kalangga og risk bakuna. Ano siya kanang siya kombinasyon siya partner. Risk bakuna. Ano siya risk bak. Dayon pwede mo siya sa bakuna. O nga kombinasyon siya. Okay mga kalangga, ato ang paminawon kining balak nga gipadangat ngadto sa DepEd. Sir Felix Perater. Sir Felix Cielo Perater. Nagikan dia sa may DepEd, ang balak na guluhan risk bakuna. Good evening, sir. Ang bakuna karon ang gila. Na pinaka-epektibong estratehiya batok sa pandemya. Mga bakuna nga hinimo sa mga adunahang mga nasod.
o sa mga katawhan ilang ipang-apod-apod. Daghan ang mga miagik pag-abot sa mga bakuna. Kay ang ilang gidalgong nga kaayuhan matuman na. Nga sa COVID sila anaa na proteksyon o makuhaan na ang ilang mga konsibisyon. Apan dili ikalimod nga daghan ang nag-ukod-ukod. Agi lagi sa ilang mga nasagap nga mga balita gikan sa Radyo Bangon. Ili daw sila magpabakuna kay naay dagkong risgo. Kay tuwa kuno mamahimo kitang mga sumbi ug multo. Daghan karon ang mga nagpalista ug milinya. Kay aron sa pagpabakuna sa first dose nga bakuna. Mga priority group pa ang ilang giuna. Apan makalusot ka basta sa sulod, ikaw na ay higala. Si tatay sayo sa buntag dito milinya. Apan niuli siya na wala nasipliti sa bakuna. Kay siya kuno chusi o dili mo dawat. Sa bakuna nga China ang nagbuhat. Si Undo nga macho niloklok kay nahadlok. Sa talinis nga dagong nga iyang bukton ituplok. Abang nurse hinayataon pagpanaok. Kay unyag makasyagit ko upausog akong lihok. Sa dihang bakuna nga gikan sa Amerika ang ipagawas. Mga tao nagbaha o nagdasok sa sulod o gawas. Pakunang stateside ilang giilugan. Kay kas araman ang tuslok og sekundos dili na kinahanglan. Sa ingon ani nga kahiliyon ka dili jud malikayan. Ang mga kaila system og duol sa dughan. Pag-abot sa lugar sa special treatment sila hatagan. Wala na linya-linya, diretso na sa unahan. Naapoy uban nga nagtakban. Pasagil nga komorbid o kinahanglan ng maturukan. Pasagil o daladala sa maintenance nga tambal daw nila. Nga bisag dili apil sa priority group sila jud mauna. Bisan pa man kung ikaw na makunahan na. Pag-obserba sa health protocol sa gihapon. Kumanon ta. Magligay sa tapok-tapok o mga party-party. Maria sa naitabo at sa pizza. Pista sa gabi. Gikumot-kumot jud sa dakong kamot. Kay party-party sa pista daghang tao nagduot. Nag-viral sa social media ang maong video. O ginaot walay mapositive sa mga niapil niadto. Singgit sa gobyerno nga tanan kinahanglan magpabakuna. Apan pait kay supply sa bakuna puwerteng gamayara.
herd immunity, kanus apa kaha mahimpit. Aron sa normal nga pagkinabuhi, pwede na kita mupadili. Ang balak ni Sir Felix Cielo Ferrer, kaya ang manindot na balak ko yan, mga pasilaan, pagkakalimin siya kuya. Dili wagi kaduha-duha. Sir Felix, mayong evening ni mo dia. Salamat din sa imong sa matag programa ni Ingo doon sa balak pasiyo sa gugma nga kanunay leard ka na nagpadangat sa imong manindot na tagik. Thank you so much. Kuya, kining ya ang balak kuya. Akong bigayo sa mga panghitabo sa kalibutan. Wala gyud balak niyan palampason mga talangga nga nakahatag gid siya og pagtulunan. Dugang pagtulunan sa ato ang mga suki. Mga pasidaan, mga pahimangno, mga inspirasyon. Sulod sa iya ang mga gipagtagit o gigaray nga balak. Sa mga nangagi o sa umaabot. Ako Musbon, salamat kayo Sir Felix Cielo. Thank you kayo Sir Felix. Manindot nga balak. Atong oras, niyaban din sa pagkalas 8:15 sa kagabion, kini nga tuwa nga programa, ipaluyuhan kini sa tuwang mga epektibong produkto, alang sa tuwang mga kalangga, nga makita karon sa tuwang live, ang tuwang mga epektibong produkto mga kalangga, alang sa inyo ang mga kalawasan, inyo ang mga balatian, na lugay kaayong inyong gihambin niya, wala pa nag-ayo, sulay ninyo ang tuwang mga epektibong kapsula, una kitay Robinson Capsule, Sincisol Capsule, o gatawang Glinisol Capsule, o doon na po tayo Burns Coffee, mga kalangga, nagkagay ni siya nga kahatag na kaayo sa tuang panlawas. Doon na po mo yung mga bata niya, nakita ko na itong Vita Kids Serum. Kini nga po ang Vita Kids, papakusog din silang immune system, full supplement ni siya mga kalangga, pukusog ilang tinubuan, pukusog ang ilang pagkaon. Kanya mo protektar po ni siya sa mga posibleng sakit nga mosulod sa mga tagsa ato ang mga pinalanggang mga kabataan. Kunya alas ato ang mga nanay tatay sakit atong tuhod, daghantag mga panuhot atong mga buros, mga kabataan, mga puyah. Daatay Hardin Power Oil o Palmera Oil. Una mo yung mga wala, di pa nga nuka-nuka, mga iyaman, kuto, lusa, pwede po na sa tuwang Palmera Well. Doon na po mo yung mga kaspa diha, kaya kayo nang huwag tangon sa tuwang Palmera Well. Kabili man din ako i-kudos sa Palmera Well. Pero sa ay, magsakit akong tuhod, sakit akong bayod, sakit akong likod, sakit akong matapugo. Inighaplas kita ko sa Palmera Well kudos. Huwag tang yun. Munod-suot gina ang kakuan sa Palmera Well gini kudos. Ang yan kayo pito. Ang kapitibo, bilib ko. Basta mga kalangga, basta haplas na ang atong iskutan, Palmera Well naman. Mga pagkalanda, tuwing kong Kuya Ruby sa yan istorya kay ako mismo naggamit ng putuga Palmera Well. Mo galing na ako ang ihaplas kada gabi. Kundi ka nang giingon ni Kuya Ruby ngayon mga pamao. Tinuod na mga kalanda. Tungod kay sa kalayo, sa lamatik ngayon baklayon, kapin sa oras kung maginahinay ka kay nakanham di bilang lugar layo ko ginalamatik apan na nakuha na ni Kuya Ruby nga mo pa dali sa estasyon unang kung ita nang yaang kakapoy po STL kaya kay na kaya kung gusto po kang magpagwapa gusto mo balikaan dyan sa imo ang panagway imo ang pamanit ayaw na kabala ka kay na Adunay sulbada na mga kalangga. nagatay sulbada na Adunay sulbada na. doon na kay sulbad natay hardware soap na makatabang nga lang mga kalangga nyo Bilib ko ng order sa mga ikudos. Bisa ka ng talon itong bukas-bukas, pwedeng walaon na ng sabunay kudos. tama po Pwede bilib tama po na. ko bugas-bugas kuya tama po ko bugas-bugas pero malangkat man po sa hardware media Di ka nang imo, ka nang bukas-bukas
lang ha, in love mo na. Imo man po na yung tagi vulgar is kangin kuya. Ha? Kita. Hinaya lang, ina lang ha. Oh. Hinda, hindi si Julian. NBI. In love sa NBI kuya. Ano sa NBI? Ha? Kung saan ang NBI? Ay, bata isa. Wala NBI ko yan. NBI. Oo, wala NBI. Ay, bata isa. So, yun pa mong nila kaya kaya nindot o ng single mom. Kung sa may nakandutan sa mga ma'am? Masarap ko na magmahal ang single mom. Inter pa na, be. Hindi, ayun. Suritan kan. Sigawas. Suritan kan. Hindi, kuya. Dili, wala ka man ang ato baka naman karon rin soft ka na. Wala akong muna Dili, ang ato mo purpose kung muna yan eh. Ang purpose nga ang kung ganahan mo mga kalangga, Mohamis o puputi ang inyong kutes, Haloderm, papaya with milk skin, inuway tilingso. Kanya, kung di po kabalik, okay ra. Mamputay pahumot. Ay po, Pepyo. Ay po, perfume. Doon kay gwapo-gwapo naman mo. Para kumplito inyong pagkagwapo-gwapa, parisan ninyo na sa alto perfume. Basta perfume na iskutan, ay po perfume mga kalangga. Mana na siya, kuya. Bisa ko sa kadlaw, bisa sa kadlaw di ay ang ay na surayan gina ko na o palito sa kadlaw. Pero feeling fresh na gyapon. Fresh na gyapon, kuya. Pwede ang ay ko pwede gamiton. Bata ti kulang tumboy payot. Tanan. Kuya, mutuo ko ba na kuya kay lumot pag gina siya kay mga kuya kong gamit. Kaya pero di ko mutuo nga looking fresh ka, di ko mutuo. Kay pagtanaw niya ko yung mga kaibigo, ay kay hibo lang taon. Pero inituol mo, pero tigmuta. Pero dili ko makatuon din ko sa imong iyong looking fresh kay sa pabahin nako. Labas mo klaro. Inulit yung paglantaw. Inulit paglantaw yan. Yang masoklat ko, di ba po ko. Direta ko yan, direta sa Sige, abante na sa mensahe. Direta sa mensahe. Okay, abante. Sa inyo ni Reinhard Grip, sinyalan na stiyo balok basta bernis na. Mao diay. Ano na siya? Ikaw na. Ingana na na ikaw gaho. Malag na tiyo, uroy, dalian nagkagod. Bili ka ni Ma'am MJ. Lagi, ang ato ang sabot nga kada request ni Ma'am MJ o bala kay mahata ko siya 1,000. Mabala ko. Bala ko no, kanatagan niya 1,000. Si Madam MJ mo ipabalakay ko. Nato ko, request lang ko siya, pabalakay ko. Naawa nag-request sana yung luha na rin. Gikan ni Shamala Marie Bagsikan. Mayong gabi ko nun soy, pa-shout out ko sa akong inahan. Lilia Bagsikan from San Pedro, Dapitan. Oy, si Nanay Lilia Bagsikan. Mayong gabi ini mo diyan, Nay. Silang ramba. Nakadawat ko ni si Nanay sa akong yatag na one partner. Si Nanay Lilia dito sa may kwan pa, sa may Simutan. Natagad ko na ko siya. Abot kung nakataya pa ka to si Nanay. Yatag na ko to sa buntag. Kasi nakataya siguro to sa Nanay. Thank you for watching. Shout out to Mark Anthony Catalan. Watching live from Zamboanga City. Thank you for watching also to MG. Arilig, binalig. Shout out din mo. And Tatay Inko, greet ko ni Raidis Bagalanon o ni Lita Bagalanon o ni Raidil Bagalanon. John Dredd, si Bido o ni o ni Mylene Will Will o ni Tatay Dodo ang nag-greet si alias Pihing. Mayong pagpaminaw, mayong paglantaw sa live ni alias Pihing. Pumala ko basta na ang 1K. Naawa lagi. Kubra ko daan ni Teo Kuroy. Kubra rin ni Teo Kuroy. Ipakon naman di ko rin sa itim. Itim na ko di ko rin. Ay, maghisgot kag itim ko yan. Ato ang mga kalanggaan na gusto nga mo palit sa ato ang mga epektibong produkto, pwede po mo mubayad sa ako ang Gcash. Pwede direct. Mo bisa nasa sa gawas na no? Pwede na kaya na may Gcash niya, pwede mo mubayad sa Gcash. Diya sa ako ang live karon makita nyo diya. Pwede gani mo, bisa dili mo mubayad, muhatag lang mo diya. Huwag na rin bugas mo diya.
Wala kayo bukas? Wala kayo bukas. Sa motor, lang mo, duha na ta. Kasi dahil niya Lamig na tayo pa, i-direct lang na ka. Luyar rin, luyar rin. Dahil yun lang. Makalingaw nga makaloon. Muna na pa maayo dyan, may kudos na. Bisan na nasa sa gawas di ay, pwede na ang produkto kung taga-gawas, mga OFW, sa imong mga soking OFW. Kung ganahan sila sa mga produkto dire, pwede di ay, automatic na pwede pa na din. Automatic na. Muna na kamayo mga palangga. Always ready kita. Wala ka mga talaga, always ready kita. Asa talapit na himutan sa Ginoon kalimutan. na ito. Yan, ikaw kuya, ready na makakuhaon. Dili ko. Dili ko. Ready na makakuhaon, magpauli na. Pwede ko ba? Okay, nahuman. Hindi po kung sa produkto. Good evening, ko dun, Soy. Pag-read ko sa Ruhas. Ruhas family diya sa Purok, Talisay, San Vicente. Salamat po sa mga Ruhas family. Maayo, paano ni Maruhas pa? Parintin ni Maruhas. Diya sa may Talisay, San Vicente. Salamat. Mag-abot-abot ako mga lawa diya sa may San Vicente. Among basahon karon nga mo ang Schedule pa. schedule. Okay, dere. Okay, nung saan narungsin? Narungsin guro ni. Usog lang sa mga text kay narungsin ni na blanco mo ni masyon. Taling basahon ning bala karon. So, di na tamang langan-langan kuya. Kaya bumasa pa ta sa ato ang schedule niya dapit. So, ang sunod nga bubalak mga kalangka, pag naa ninyo kung kinsa. Siyempre, si Kuya Romel na. Walay lain hindi. Ininginyo mo, boss, nasulugon sa kahanginan, anda mo serbisyo alang sa pagkatod sa mga maong mga produkto. Si Kuya Romy mga klanga. Kaya kung balak ko doon sa ako ning ipakuan sa tarang na minaw program labi lang sa may sinunod kang manay Clarita Patso. Mayong gabi ni manay og sa imong butang bana nga si Manoy Nario Patso. Mayong gabi tarang taga sinunod. Sa ulan sa imo ang bala karong partner. Kani ko doon kaya may uluhan na dahil tilan na ni. Naitilan yun. Suwabe sa kasina. Suwab sa kasina. Suwab sa kasina. Ay, kuwan biday na kuya ka na. Grabe. Dulot na mo kahit gini. Hait Kahit mo dulot gini sa pelunduman. Sulab sa kasina. Dulot gini sa sila pa. Lalo mo kan gini mo sila pa. Dunggab binang dunggab. Dunggal mo sila pa nga lalong gini. Lalong tong karo na to na Okay, karon. mga kalangga. Okay, inato langan-langanon si Kuya Romy mga kalangga. Saya ang balak nga naguluhan. Suwab sa kasina. Ipahaong ito doon sa mayong Okay ni partner ang manindot ng musika nga paborito po siya ni Tatay Trinity Buana. Okay, Brodons. Salamat kayo sa imong manindot na background ya. Kaya bantihan mo eh. Dili kayo mahanaw sa kalibutan ang mga kasina. Dili kayo matugkad ang tinguha sa matag usa. Adunay mga tawo walay kalipay nga tiunay. Kaysa kasing-kasing nagumido ang ilang gipangandahay. Ang suwab sa kasina magalumpag sa relasyon sa matag usa. Magadagmal sa balatian o sa kalipay magapukan. Walay katagbawan o guhaw nga mga dughan. Kaysa tinguha o hula-huna, maangkon man ang tanan. Apan ang taong adunay mga kasina, timos gayud nga sa langit wala kini dawata. Kay si Bathala
wala man magatagana. Nganong pagod ang iyang mga hinimong gasa. Busa, hunong na sa imong mga kasina. Kawalay umma, nagpaabot kanimo itagana. Walay kalipay mupuyo sa taliwala ugugma. Kay nauli po naman sa itong ugdagom nga tinuha. Pagmata sa imong nahimutangan, karon kay sa kasina daw pangungot sa imong katulogon, nga maoy mahimong sa gabal o sa limbong, sa kahayag nagpaabot nga madasigon. Unang nasa itong mong mga tinuha, balik sa kahayag o sa bakan ni Bathala, kay siya lang ang muhatag sa kalipay nga tiunay. Aron dughan mong masinahon hulipan sa maluluton. Ang balak ni Kuya Rome. Sorry kayo mga suking kapalangga, kay balong mo si Kuya Rumi mga kalangga, dili kini magtatagik mga kalangga. Pero gipaning kamutan na yun na itong mga kalangga, nga usap po sa makahatag o dugang lingaw karong gabi yun ang mga suking. Ito nila siya partner, na bisan pa man nga lilitahan niti sa mga balak, apan gipaning kamutan na ito na sa paglabay sa mga katuigan, sa pagbaktas sa mga panahon. Ipaktas ko ito doon. Mga pinulungan sa balak, ato ang pagpuhon, ato ang i-refresh sa atong mga suking tigpaminaw na itong mga miligong sa balak. Mao na atong hangyoon ang atong mga suking tigpaminaw na base na doon na sila yung mga gitaguan ng mga balak niya. Pwede niyong ipadala dire sa radio station ang 89.9 RCFM, sityo na kaang Maria Cristina, Dapitan City. I-care off lang ninyo sa mga pasiyaw o balak sa gugma. Kuya, pa-caller, partner, atong hatagan pagtagad ning maong tawag ng mga biyo. Okay ko doon. Hello, Mayo. Hello, Mayo. Hello, good evening. Hello, Mayo. Bisa ni Pulihog? Binsoy. Tio Binsoy. Si Kuan si GR? Hello? Wala pa. Wala yan. Si Black Magic, mayong gabi ni Black Black Magic. Magic is metal. Kumusta man yung kagabi o diya? Mayroon pagpahinga na hapon. Unsa ba yung sunan diya? Gaya punta dire. Umbara lang po. Humbara po diya, wala lain. Isang bulan lang diya. Ayaw ginamos. Kanang may mayo, unas ginamos. Sumot ang itlog sa ginamos. Ayun na. Paano tayo kuya? Kamatong tas kindi na kaya? Hindi mo ha? Teka na ilang katutubig. Sige, padayon sa imong greetings karong gabi na diya, Black Magic. Magbagis pa sa Direktang Ata. Lamati. Okay, padayon. Kaya ni Pangangawan. Dito Sumuan. Kaya Jenny Carnon. Si Pinto Muan. Si
Bunjun, Hmm. Bunjagon, Hmm. Wilmer, Isiyor, Buong may. Galitan, mga iba-iba kami. Hmm. Sana mga agad, naglamatik, yung tagay dito, pagkalit, Hmm. pwede magaling ko din niya. Sana ito na matig Okay. balat ng pinala. Okay, wala kinalimtan. Imong pinalanggas kinabuhi di ay. Nalagi, ang tanong. I-mention ko na pinalanggas. Basin, mabunan ka guys kung dili mo i-mention ba. Ay, Oh. Roma. Kana yun. Kana yun, hindi kalimtan ba kay basin, kanta, mablangkayan ta anak. Walay, Ah. ikot na, salamat yan. Okay, mga dawa, mana kung bilihan, nagpulong mo na mga dawa. Salamat din sa pagtawag. Black Magic. Okay, si Black Magic mga kalangga. Okay, si Black Magic dinano ka dia sa may talisay masin. Ang iyang asawa po di kang manay gabi. Mayong gabi kaniyong tanan. Okay, mga kalangga, ito ang oras. Niabanti na sa pag-alas 8:35 sa kagabion. Dali aso kasi ko lang. Dali na kayo ang oras partner. Wala, Wala, naay balak diri partner, naay balak diri panangat kung spot karon. Okay, ato matagal sa Ako di siya pagtagal. katagan pagtagad, pero before na ito natagan pagtagad, ato sang basahon, ang ato ang schedule karon asa to lagi partner? Asa to ato ang schedule. Pa-shout out ko in Kudutsoy, gikan ni Madam Irene Ferrari. May pagpaminaw ni Madam Irene. Ato Ole sa may diwahan, wala mayroon ba Ismail? May gabi ni bro. si kaning Ferrari kay daan sa Panunong. Panunong. Sa Panunong. Nakaila ko ng Irene Pirar, ako si Irene Piraren Laktuan. Kaila ko anak na ni Yorome Piraren sa sunod. Nanong ko yun minyo. Kaya ato po siya nga Kailan ko na? ato po siya nga katropa. Oh, katrupa na. May gabi ni man Irene na Piraren Laktuan. Kaila Mayong gabi sa tuwa nga mga katropa diya sa may Panunong. Oh, anak na ni Yorome Piraren. Nakawaw sa balak ni Kuya Rumingo. Paus ba kay sa langit ko? Paus ba? Ay, musog giguron. Musog giguron. Paus mo na to ni si Kuya Rumingo. Musog. Reinhard Pence, ikaw na po ang bubalak. May klaro ni si Reinhard kay Kagul Baglubi. Kagul Baglubi. Good FC ko noon, pa-shout out lang ko sa asawa ni Tatay Bulding nga nag-birthday karon si Nanay Chiri Bulayok from Yansky. Oo ba? Happy birthday! Happy birthday sa imong waas day data tayo pulding. Is pa po ka. Oy, birthday Dairon. Happy birthday na lang ni mo Daday. Mga kuwan mo Andre. Panghinaot sa SFM na nagpatag mga dugan katuigan sa ato ang pagpatuloy sa kalibutan. O butan nga ba na? Abutan sa tayo pulding. Inadagin siya. Oh, butas sa tayo pulding. Ang mga asawa partner, mag-ampo gina nga hatagan sila ng mga butan nga bala. Tinuod, kaya sa tayo pulding dugay may ko trabaho na buta tayo pulding ko. Oo. Buta ka ng pulding pa sa una. Matay. Asa patalan na sa'yo bumuli. Oh, kay yung asawa nga, oh, kaya lakaw mo ka daw, oh, sa'yo muli ha. Kung maalaw na sa gabi na doon, hindi na mauli. Unya sa nasikot punta, muli sa'yo. Sa'yo. Okay, tatay pulding. Joke rin. Joke na muna, joke. Kasi katagan na itong manok karon mga partner. Nay Kudos, at diserta mando sunan ato ning kono na schedule para uba po naging Kudos. Okay, ako basahon partner. Okay. Umang adlaw mga kalangga Sabado. Pizza 31, makita na po ninyo si Gudunsoy o ang mga kaubanan, ang mga tupang siaw. Ang papabalik ni Ingkodonsoy. Ngayon, basig pupuyon to sila nga tatay Pen. Tatay Bin Baitit. Kasi Tatay Bin Baitit, may gabi. ang gabi ni tatay, ni nanay Nida. O, parandam na tayo kung kuyo ka kapon. Padre, ito din basahon niya ito ang schedule ng mga lawa. Ang mga lawa, magdalataog, mga produkto na kasaligan. Kundi ng produktong dalo na mga
ugma ka lang ka, nga mo'y makapahumpay o makapawagtang sa atong mga balatian. Dayon naputay dalo ng O, ipakapin sa linghod Pakapin. nga. Lingaw-lingaw. Lingaw-lingaw sa pinabuhay mo ilingaw. Ato nang dalo mo mga lawa. Magdala ta ka lang mga Gonos? Magdala ta katong karaan nga lamar gyapon. Akalarang yan po kayo. Para nga mapahibuslan itong Matinood tinuod. yun ni Gonos. Dayon kini nga atong ihatag ng mga lawa kauban ni sa 974 o katong 831. O niya kauban siya og kuan mga kalangga, kauban connection pero dili siya kauban nga batch. So nahinaot na kini nga batch butulan gyud gyapon. So, katagyo mo mga kalaga. Pamasin lang. Para may bawa niyo mga kalaga, kung unsang oras sa dapita sa inyong mga lugar, kung asa dapita may magsugod, kung unsang oras sa minasin inyong O lugar. mga adlaw mga kalangga, alas 8 sa buntag. Manunong gate. Diya sa mga Beltran family. Diya sa atbang sa balay nila ni Tata Beltran Takbaya. Alas 8 sa buntag. Alas 8:05. Manunong tambak diya sa may shop ni Kuya Uyang Bagod. Alas 8:10. Diya sa tambak putol. Diya sa may basketbulan. Ata-ata lang mo diya mga kalangga. Alas 8:15. Lourdes Waiting Shed. Luyo, Luol sa Katedral o RMI. Alas 8:20. Purok Uno Linabo. Sa balay ni Nanay Nimpa sa Liko, tapat sa may Liz Water. Alang sa mga taga Purok Uno Linabo, tagpo po mga langga. Alas 8:20. Yan sa may Liz Water. Alas 8:25. Abanti tagli sa may Palaran Crossing. Yata street padulong sa may Kawa-Kawa. Alas 8:30. Kawa-Kawa Basketbulan. Alas 8:35. Talisay Lotto Outlet. Alas 8:40. Pansitan Talisay. Alas 8:45. Sinunok Waiting Shed sa may elementary school doon sa covered court. Alas 8:50. Sinunok Crossing para kauswagan sa tindahan ni Digoy o ni Nanay Merna Sinit. Alas 9 in punto. Sinunok Purok Busay sa balay ni Nilo Bermudo. Yung gabi sa ato ang mga kalangga diya karon. Alas 9:10, Barangay Uro sa may covered court. Alas 9:15, Barangay Kauswagan sa may Merkado. Alas 9:20, Barangay Daro sa balay ni Rini Lakay. Alas 9:45, Cavite Atubangan sa Kapilya. Alas 9:55, Baylimango sa Waiting Shed sa may National High School. Alas 10, Karang sa may covered court. Alas 10:05, Banbanan sa may Waiting Shed sa elementary school. Alas 10:15, Kimputan Waiting Shed at bang sa simbahan. Kung mga adlaw mga kalangga, ayaw mo kalimot, magsuot ng green. Mga green, ang mga trupang siya o mga dawa, magsuot ang green para bili sila malipat. Kinsa ganito mga malipat ya, ayaw mo kalipat kay magsuot ang green o mga dawa. Alas 10:20, Tagpulo sa may Waiting Shed Elementary School at bang sa Kumpak. Alas 10:30, Kanlukani Waiting Shed doon sa Barangay Hall. Alas 10:40, Dakak Beach Resort sa Atubangan sa Gate 1. Alas 10:45, Tagilon Pantalan doon sa covered court. Alas 10:50, Lower Bayanihan, kaya tarapit sa may mga Galipuso family. Alas 10:55, Upper Bayanihan. Alas 11:05, Santo Niño Elementary School. Alas 11:15, Puok Rizal Park. Yata, basin magkakbuto silang Nanay LB, Ate LB diya, sila ni Madam RC Uyos. Ngayon alas 11:25, Santa Cruz at bang sa Lotto Outlet tapat sa Shell. Alas 11:30, Pulok Pasil, yata sa may kilid sa gate sa Gold Coast Pension House. Ate, direta sa may alas 11:35, San Pedro Covered Court, yan doon sa balay ni Uyang Baron. Alas 11:45, San Vicente Covered Court, yan sa may Pantalan. Alas 11:50, Wawon, balay ni Ma'am Pichi sa may Sagin family. Yan doon sa may Monumento. Alas 11:55, Wawon, balay ni Madam Beng Hurulan. Alas
alas 12 in punto. Di atas Antipulo atubangan sa may simbahan, alas 12:05 Antipulo covered court. Kapag sa balay nila ni Tiyong Badok, wala balay niya nga Murag Palasyo. Ilang ka Tiyong Badok sa mga Igia family usap. Alas 12:15 Tamyon sa Tulay o sa tindahan ni Madam Juan Ilumbaring. Dahil pagka alas 12:20, Uyan Wedding Shed. Alas 12:25, Uyan, diya sa may tindahan ni, sa mga kahisan. Tungkol sa mga Sinuang family. Mula hosta dito sa may Sinuang family, alas 12:25. Dahil pagka alas 12:35, Burgos Wedding Shed at Bang sa Galingan. Dahil pagka alas 12:40, Burgos sa Bala ni Tatay Faxidis, Aritada. Mahuay tagkadyot dito para muhunat na punta dire pagka alas 2 abantita sa Sulangon sa Kyle Kian Store at bang sa Luto Outlet. Dahil pagka alas 2:05 Sulangon sa Waiting Shed sa Tulay. Dahil pagka alas 2:10 Diwaan sa balay ni Ma'am Irene Bais Bain. Pagka alas 2:15 Buwaan. Direta sa Buwaan pagka alas 2:15 at tutas balay ni Tatay Primitibo Andag, ilan yan, nilang Nanay Rosa, ilan ni Tatay Ruby Butuan sa mga Moro family po diya. Nakita tanyo diya kasi butangkong po si Nanay Bibi. Butangkong mga lawan ay kay tagaan ka na kong lingaw-lingaw sa kinabuhin-buhay lingaw. Alas 2:55 Maria Uray, Purok 5. Diata sa kabalay ni Mus Arlene Pasco. Alas 3:05 Maria Uray, balay ni Madam Tata Lakwan. Mayo na gabi ni Madam Tata. Dayon pagka alas 3:05 sa Lumanaw ta sa balay ni Tatay Vicente Pon o kang Konsehal Gado Pon. Alas 3:40 kang Tatay Odisio Pon o pagka alas 4 kang Tatay Elisio Salak ni Nanay. Dahil pagka alas 4:15 Teacher's Village o pagka alas 4:20 Kamalay Beach Resort daw Dapitan City. Mao kato ato ang ruta kung mananawa mga kalangga alang sa ato ang cell store sa mga trupang siyaw umbang anawa. Ang atong oras dapat din sa pagka alas 8:45 pa. Gusto bigyan mo buto ya. Gusto bigyan mo buto. Ang mga oras karon. Okay, padayon ta sa unahan. Abante ta sa to ang mga pipila ng mga mensahe. Timbon ra nako karong Bernes akong balak inggo kay walay 1K lagi. Unya ra mo balak lagi si Tio Purel na 1K. Olives inggo doon pa shout out lang ko sa RC kay Barati sa Naminaw karon from Yansky. Mga ka mga RC katrupa. Pagabi niyo ni Bapo. Wapo mas ada si guwapo nga ni partner. Mas guwapo ang tuwan. Guwapo ang DJ. Way lain siya sa kinahan. Silingan na sila, kumandir lang. Kumandir lang. Ay pagpaminaw ni Nanay Nida sa mga kagandahan family. Nila ni Nonoy Puskan, nila ni Sano. Saya nga lang nga mapapala yan mga igsuon. Ito ang mga silingan diri. Ayong gabi nyo diya. Diri sa Maykam. Ito ang mga suking tigpaminaw diya sa Maykam. Mga Tagalog family. Ayong gabi nyo diya mga kalangga. Kumusta man ninyo ang kagabi diya. Katuwa dahil nga mga produkto mga kalangga sa wala makabalo. Kung gusto mong makaano sa itong produkto, napo tayo outlet diya sa may Fishport. Ula lang niyo si Ate LB Ritada diya sa may Fishport. Maayong gabi ingko doon o sa imong mga kauban diya kay Kuya Rumi o sa tanang naminaw o nagtanaw sa inyong live. Iko great lang ko og happy birthday sa among kamanghuran nga si Jewel Ritada sa iyang ika-47 ka tuig og salamat ninyo ingko doon. God bless you all. Yan, may gabi yan sa Maya, puro kamalipay na sa Rizal Park po na. Nila. Happy birthday ni Sir Joel Ritada diya sa may Rizal Park. Yan. Nindot unta iko yung anain ko. Yung mo na si Wild Dragon. Karon na mamit po ni Wild Dragon ang ubang mga katrupa. Itong mga suking mga kalangga. Ubukoy yung kamay ka madala ng sako para kanang magpapamadala na ito.
Padalon pa rin ng mga guwapa. Good Ibs, naapod mo haplas para buros. Naatay haplas Na, sa ang buros. Harden Power Oil Gross. Oo. Pinakamaayo kayo na yung haplas sa Ang buros. Harden Powell with Harden nindot Powell. siya para sa buros kay ayun pa itong nag-testimony kuya, dali ra kay siya nanganak. Dali na kayo. Kay dili sakit yung pagpanganak, dili ra tantong sakit kay wala gyud mga hangin-hangin. Okay, wala kon sa Harden Power Oil ang mga panahon. Mga panahon. Nindot kayo niyang pamutana. Mayroon pa basing matagpo di siya rumah. Harden Power Oil ra mga kalangga sa mga buros. Okay, hindi na maglangan partner. Apat kita sa unahan ni Gross. Ay, ato ning basahon ning ipadangat diri nga balak. Okay. Ato ning bunal-bunalan diri sa ato ang balaang lingkurangan partner. Okay, bali ko na. So, pinagbunalan ng balak niya ito. Matupan niya diri partner. Oh. Happy evening DJ. Please read my balak and also please shout out Inday Lisa, Imit Utay, ug sa iyang mga anak from Evel 24 gikan diri sa Pitusan. May gabi nito ang pinusan. Evel from Evel 24. Karon pa buka ko na ni partner. May pagpaminaw sa tuang nga mga kalangga diya sa may Pitusan. Yan sa may ubos ng bahay na ito rin malabyan. Ang iyang balak nag-uluhan in title Still Remains. English ka ang title. English pa ka. Title Still Remains. Nagpabilin nga kuwan. Nagpabilin nga kuwan siguro ni permanente siya nga manumduman ang mga memories. Okay, di na nato lang ngayon. Ang balak nga gipadangat gikan diya sa may Pitusan, gikan ni Evel 24 entitled Still Remains. Hando sa ito doon. Dili ko na malimtan ang mga nagyan. Nagsubay ta sa dalan sa atong kalibutan. Napuno sa gugma ug dili na mapugna. Mga gamot, hugot, nagkuptanay. Kay kitang duha nagkahigugmaay. Agian man og pila ka linog, dili kayo kita mga tayo. Ang kaanyag mo nakita ko, tayhop sa hangin sa buhok mo. Samtang nagtutok ko kanimo, sama sa bituon ang nakita ko. Ikaw ang nahimo kong kusog. Pag-atbang sa mga pagsuway, ikaw sa ako nagpabusog. O gugma o mga kalipay. Bisan pa wala ka na, hantod karon ikaw pa ang akong gihigugma ug dili na malimtan pa. Mao kadto ang manindot na balak gikan ni Evel 24. Dito kay ang balak kuya. Di yun niya malimtan. Matod pa niya kuya nga bisag wala ka na. Sige, pa-remind sa iyong pangduman. Apan ang iya ang gugma, dili na yun na niya malimtan pa. Naipatik na sa iyang galamhan. Naipatik na gid sa iya ang kasing-kasing ng galamhan. Ang iya ang mga kanhi ay mga gugma. Managing ko doon nga, ang samad maalim, pero ang puwat magpabili. Magpabilin. Indot kayo itong panuntikon na gikan kato ni Kuya Rumi. Ang puwat magpabilin. Ang mga lama sa kagahapon. Nagianod sa pagbaktas sa katuligan. Apan ang panunduman. Huwag mo na mailhan. Magpabilin lang gihapong presko. Kami nagyod ang mga samad sa luhan. Hindi na natapakan. Hindi na natapakan.
Dapat ay hardened power oil. Kana. Tambalan na to. Kaya tambal mo na siya sa mga samad-samad sama sa mga almoranas. Kaya kay nang tambalan sa hardened power oil. Katol. Tagpila pod ato ang haplas nga hardened power oil o palmera oil, tagpila kuno kuya. 250 ra na siya mga suking tigpamilya. Kung mga nawa magandam ni siya 250, tagpo ni siya. Ang Palmera oil 250, ang Garden Ako Power po ni hatagan og lingaw-lingaw sa kinabuhing mo lingaw. Oo, di mo ni. Sukat lang yun mo siguro. Ugma na gyud pohon mga kalangga. Muan nga sa iyong tagsa-tagsang mga kabarangay ang tropang Siaw Silstor mga suking tigpamilya. Unya matod pa po diri ni Madam Ate Bibi Pilkamil. Diya sa may buwan. Tagbo ko ninyo og maingo. Ingon niya diri. Okay, ato ni kulaton si Madam. Kaya tagbo gid siya. Ikaw wala man koy galit mag-maintain lang ko. Sorry, BCO. Kaya na ko ma-clear ang yaang mensahe. Ikato ni Quick. Okay, katong oras na bandinas pag alas 8:54, magulam ta og oras ani kuya. Kaya napamantay balak pagkabasahon diri nga gipadangat ko diri sa ako ang cellphone number. O sige, ako na hinabalan Na koy kwan diri kuya, mo nang pasaylo ako sa sulod nga mubalak ako din bayloon. O magulang ta may Mayroon tagyara po ning iluhan, pero po tayo tapos. Sige. Ato ning hatagan pagtagan ning ato ginatagaan ni Budos para po ato na ang sila. partner diri. O ana gid. Ay, kaning nga maong balak partner. Gikan ni Inday Chay. Inday Chay. Manay ka bron! Where are you? Manura man kadayon. Wala ko na ra. Nangita ako ni Manay ka bron. Aman. May ano si Chay Chairman, dapat sa duha. Dapat sa sa dila kay man nagtali mo po sa giya. O problema kay karas na ikams, nagahuna-huna mo sa iyang pamilya. Bili ko ni Manay Kams. Manay Kams, may gabi, bili ko ni Manay Kams. Dalam bugal-bugal mo gini. Sampo. Dalam panuran mo gini mo. Panuran na iba na. Nagpili ba na ako ni Kams doon na siya focus siya pamilya. Manay Kams, good evening ni Kams. Noy kami nakabutan nung nagyod kay. Ay sa una, gito, buntag din siya. Kay naman. Buntag din sa una. Kay naman. Gikan buntag ang gabi kayo din siya para sa iyang pamilya. Manay kami ba na Manay Kams, good evening na. Abi na pupunta kay sumur magdiragan. Nakaiya na ganun ayos ni Kams, di dali kaya rin me. Ngayon bus gabi, kiyon bus gabi. Ay, kayo sa pilikit sa bulan. Let's go back. Katawa ba lang mawala sa Wala sa mga oras. Okay, dire. Ano ni kabantihan ning balak ni Madam Chay diya sa may San Pedro. Ayaw pagpaminaw ni Tatay Tito ni Nanay Sinta, ni Bibi Sophia niya, ni Madam Aya, ni Bro Chris diya, ni Nilia, usap ni Chris Dinier, sa tanan na lang mga Brasaldo family, sa mga Flores family, sa mga Bagong family, mga Vinculado family diya sa may San Pedro. Gusto niya ba kung meron eh? Okay, mabili ang balak ni Chay nga nagpuluhan. Nasayod ko sa bukog ko kasing-kasing. Nalitagin ko garay ni Inday Chay diya sa may San Pedro. Pagkarinduta kay siyang balak ko. May pwede ni Butanog sa Chay guys. Ay ni Butagi Chris Chay. Madam Chay, good evening yung Madam Chay. Makahatag na mga bay kong load ani. Kung ingnan si Chay nga Chay, kada balak ni mo Chay, tagaan ka na kung 30 na load. Ang tagikado ito doon. Kaya sa niya, kanya hatag mo niya o 50 na load. Mo na doon, dala na. Quits Oh, dala na to. Quits na. Quits na may kuya, di ba? Kaya 30 plus 30 equals 50. Oh. Sa mga na. Bring down din. Bring down one regroup to. Okay, salamat kayo, Chay, sa imong manindot na balak o mayong gabi na lang ninyong tanan diha. Sa mga Rosaldo pamilya sa may San Pedro o kang Ma'am Cone mayroong gabi ini mo ya. Mayong gabi sa ato ang mga
katrupa karon, ito ang mga katrupa RSFM na manatik susab na always na sila na nagasunod sa ato ang programa. Kami diri sa may sakayanon, nagdaghan naman ang ato ang mga katrupa niya. Ang katrupa fanatics, ayong gabiin nyo niya. Sa to artista niya sa Purok sa kaya ng Ha? tulot ng linggo to artista rin. Artista si Carmen Dalisay o si Christine Reyes. Oh. Good evening mo dia Christian Reyes. Kauban po ni Sweetie Pie. Oh. Omni kwa ni John John. Si John John diha. Always ko na sila naminaw na to. Pagkama ng Raquel, Daronda, Yati Bill, Yati Hilin, good evening. Why kita-kita uma? Kita-kita. O ka, dyan mo, o ka sa ako masuki sa produkto ya. Ako membro niya kasi Boss Manso Calio. Kita-kita ka ba? Nagaano ko na sila ng mga lingaw-lingaw sa kaya may lingaw ba? Kunya, ato ang hatagan pagtagad kuya, katutuan nga ni-request nga pabalakon lagi ka. Ha? Pabalakon ka kutro. O sige. Ihangyo mo to nga pabalakon ka kutro mao nang atong dawaton ang ilaan kuan, ang ilaan. Kaya oras na to din ko dos. Sa sunod na lang ka balak. Sunod na po, di oras na to, maroon Wala na tayo. wala naman tayo oras di ay. Sorry na rin naman talaga. Timbo na lang sa sunod. Oo. Shout out ni kuan, Adater X Nodge. Ayong gabihin ko doon, regard lang ko mo og sa imong kapad o sa tanan na lang. Pinsan, mag-iwag sa kaya ko nun siya sa pagina. Okay, salamat kayo sa tuwang mga suking ting paminaw. Ang ito ang mga kalangga nga lapas na ginito sa tubas. Manamilit na lang ka. Kapag uday ko mga sakit pa pinawahin, mag-i-apel ha. Pero ang sintro niya ko nun siya, apel ko po na rin. Sa sunod na lang po, sa sunod na lang po tayo magkita-kita sa ito ang programa ang mga pasiyaw o balak sa lupa. Salamatan nila ito ang mga suking ting paminaw at ang mga sponsor karon. Sponsor ka kami una. Thank you pa sa sponsor. Thank you, Mga thank you. buwas na sa pag-sponsor niyo sa mga programa na. Sa dire sa Barak Pasiyaw sa Bugma. Thank you so much. Ato na kami mga langga, manamilit na. Mauli na kami sa pinakapuntayan bahin sa kabukiran. O pagkasakay ang huyuhoy sa mabugnaw kagabi doon. Ano magtagit daw sa kami sa mga balak. Usa kami ng hinaot na sa amo niyang pagbalik ikaw nagpaabot. Kaysa kalipay hilabihan ikaw man ang among pag-aalaran aron sa pagwagtag sa imong mga kagulanan. Hindi na lang si Ingo Dunsoy, pakaingon. Salamat sa ato ang station manager, Kuya Engineer Mario Latuan, sa ato ang mga produkto na may nagpaliyo sa ato ang programa. Kami na lang ni Kuya Rome, pakaingon, God is good all the time, whatever happens, life must go on. Always remember mga kalangga, always smile. This is your radio, DXRA 89.9 R7, all the best FM. O ipiling ko kaninyo kining gabayan sa pagalagaan. Magdilabaya kita sa pagpabos, kay bulahan ang magpabos kay siya ipataas. O kalawot ang magpataas kay siya ipaulong. O ang buutan niya pagbatulog na surgol lubat isang latin. Karon, Hangtod na lang ang sunod ngayon sa samang taknog samang istasyon. daghang salamat sa iyong pagpabyaw. Bye-bye sa buong nadilogi. Good evening sa tanan. O mayong pagpangatulog. Mayong pagdulog-dulog. May pagtanday. Di pulog dapitan. Mga OFW. God bless us all. Enjoy the rest of your evening. Bye-bye. Sa luma na akong ibabati, pangantik maoy nagkari sa mga titik ning akong awit. Sa ato ang mga kalangga, OFW, sa ato ang mga nag-tune in, sa ato ang naglanto sa live, nag-share, salamat kayo inyo. Good night, God bless us all, love you all. Saksi ang